Siargao. Maayong buntag po kaninyong tanan. Magandang umaga. Happy viewing po kaninyong tanan mga ka-Siargao. Maayong buntag. Happy viewing mga ka-Siargao. Good morning sa atong mga kalungsuran o probinsya mga ka-Siargao. Good morning po kaninyong tanan. Good morning Isla sa Siargao, ilabi na sa Dapa, San Isidro del Carmen, San Benito, Pilar, Santa Monica, Burgos, General Luna, og sa Socorro. Maayong buntag po kaninyong tanan. Good morning, magandang umaga. Good morning usab sa atong mga frontliners nga padayon ang suporta kanatong mga Pilipino para na kita maluwas sa COVID-19. Good morning po. Good morning usab sa atong mga kasilinganan nga mga probinsya, ang Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur ug Dinagat Islands. Mayong buntag po kaninyong tanan. Magandang umaga. Good morning usab sa atong mga viewers, commenters, reactors karon. Good morning kan Charles Ken Mantilla. Good morning Siargao. Stay safe Kuya G. God bless. Samtang good morning to all. Gikan na kang Suzin o Tuhan. Good morning po, magandang umaga. Good morning usab kang Eric Bill Martin Ledesma. Morning sa lahat. Stay safe and God bless po. God bless po sa inyong lahat. Good morning po. Magandang umaga. Good morning usab kang Jake Bolido. Good morning Kuya G. And sa tanang Surigao non, Pakibati Bolido and Larase family of Higakit and Claver. Have a nice week. And weekend everyone from Lancaster, Philippines. Good morning kang Michael Malaza. Good morning Siargao. Good morning mga taga San Isidro. Good morning po kaninyong tanan. Mayong buntag Sir G. Mayong buntag sa akong inahan nga si Angelis Bilal down sa Union gikan na kang Nalin Bilal. Salamat po, magandang umaga. Ang pinakaunang bahin sa atong mga balita karon mga ka-Siargao. Atong pagasayron karon ang kahimtang sa atong panahon. Pinaagi na mga ka-Siargao sa atong weather forecast specialist karon mga ka-Siargao. Good morning. Yung tail end ng frontal system o yung pagsalubong ng malamig na hangin mula dito sa hilagang silangan at ng mainit na hangin mula dito sa dagat Pasipiko o nagdudulot ng maulap na kalangitan at may kalat-kalat na katamtaman hanggang sa malakas na mga pag-ulan dito sa may Cagayan Valley, Kalinga, Apayao, Mountain Province, Ifugao, pati na rin po sa may Aurora. Samantalang yung northeast monsoon natin, patuloy na umiiral dito sa nalalabing bahagi pa ng Hilagang Luzon, na kung saan yan naman po yung nagdudulot ng mga isolated light rains sa may Ilocos Region, Abra, Benguet, Zambales, at Bataan. Kung makikita natin dito sa ating satellite imagery dito sa bahagi ng Metro Manila and the rest of Luzon, ganoon na rin sa buong bahagi ng Visayas at Mindanao ay manipis na kaulapan lamang ang bumabalot at kung makakaranas mo po tayo ng mga pag-ulan. Ito po ay mga panandali ang buhos ng mga pag-ulan lamang, dulot po yan ng mga localized thunderstorm. Samantala, yung isang LPA na ating binabantayan nasa may bahagi po ng Albay ay nalusaw na nga po at wala na po itong epekto sa anumang bahagi ng ating bansa. Ngunit may panibago po tayo LPA na binabantayan. Ito ay nasa labas naman na ating area of responsibility. Huli nating namataan sa layong 1,710 kilometers silangan ng Mindanao at may kalayuan pa po ito sa ating bansa at posible rin ito pumasok sa ating area of responsibility sa mga susunod na araw. Kaya patuloy po nating minomonitor itong nasabi nating low pressure area. Dumako na po tayo dito sa bahagi ng Visayas at Mindanao. Wala po tayo dyan inaasahang malawakang mga pag-ulan maliban sa mga isolated rain showers, mostly sa hapon po yan or sa gabi. Agwat ng temperatura natin sa Iloilo ay mula 24 hanggang 32 degrees. Sa Cebu at sa Tacloban, posibleng umabot sa 31 degrees ang pinakamataas na temperatura. Samantalang sa Zamboanga at sa Davao, 33 degrees ang ating maximum temperature. Sa Cagayan de Oro, 23 to 32 degrees Celsius, yung inasahan natin magiging agwat ng temperatura. Mao na mga ka-Siargao ang atong latest na update sa kahimtang sa panahon karong buntaga. Adunay gibantayan karon mga ka-Siargao nga low pressure area gawa sa atong Philippine area
of responsibility. Apan, localized thunderstorms lamang mga kasyargaw atong masinati ng mga pag-ulan mga kasyargaw. Atong pasalamatan ng atong weather specialist nga si Jane Cloren. Salamat, magandang umaga kanimo din na Jane. Good morning, magandang umaga. Good morning po, magandang umaga sa atong mga viewers karon. Good morning, magandang umaga. Good morning kang Toy, kang Clean. Salamat, good morning. Maayong buntag kaninyong tanan. Good morning Kuya G. Good morning Siargao. Kamusta sa Igtag Sakol nga si Edwin Gusela? Gikan na kang Ronnie Borja. Salamat po. Good morning, gikan na kang Henry Piao Lubapis. Mayong buntag Siargao ingon man kanimo Kuya G, pa-mention po kang imo sa Lubapis, akong anak Nizel Rivas Lubapis, buutan na kong asawa. Good morning po sa tanang Rivas og Lubapis family. Salamat po, magandang umaga. Good morning, magandang umaga Kuya G. God bless, gikan na kang Shy Rams. Good morning kanimo Shy Rams. Og sa tanang taga Magallanes, Claver. Good morning po, magandang umaga. Ang pinakaunang bahin sa atong mga balita karon, mga ka-Siargao, 9.5 million nga PPE gidonar sa Siargao ug mainland Surigao. Midonar karon ang Department of Health og ang Office of the Civil Defense og kantidad sa 9.5 million pesos nga hospital grade protective equipment mga ka-Siargao kon PPE ngadto na sa atong panggamhanan, ilabi na sa atong isla sa Siargao ug probinsya Surigao del Norte. Sumala pa nga ang natagaan o hatagan sa maong mga PPEs mao ang mga municipal frontliners, district frontliners sa Siargao ug mainland Surigao, Surigao City Medical Frontliners, Provincial Hospital Frontliners ug Caraga Regional Hospital Frontliners. Kini nga mga PPE para na sa Siargao ug mainland Surigao. Sumala pa nga gidonar kini sa First District Representative nga si Kong Bingo Matugas mga ka-Siargao. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon mga ka-Siargao, sunog sa Surigao, balay naugdaw. Naugdaw karon ang panimalay mga ka-Siargao ni Sentisye Pavrowa Erlina o naila nga si alias TC, 58 years old, minyo residente sa Purok 1, Sitio Kinabutan, Barangay Rizal mga ka-Siargao sa Surigao City. Kagahapong adlaw alas 6 gabi, human nga masunog ang panimalay ni ini mga ka-Siargao. Sumala pa kang Erlina mga ka-Siargao nga ang hinungdan sa maong sunog ang naka-charge nga rechargeable nga electric fan sulod sa balay. Dugang pa nga lakip sa maong nasunog, mao ang duha ka laptop, 5 ka refrigerator, ang upat ni ini guba, flat screen TV o 5 ka cellphone. Lakip ang gamit sa tibuok panimalay. Wala pa nasayran karon kung pila ang damage o ang kantidad sa damage sa maong sunog mga ka-Siargao. Dugang pa nga gideklara nga fire out ang maong sunog alas 7:30 sa gabi. Atong makita sa atong screen mga ka-Siargao ang nahitabong pag-apula sa sunog sa mga fighters mga ka-Siargao. Usa ka concerned citizen ang mihatag kanato og maong footage mga ka-Siargao. Good morning, magandang umaga po kaninyong tanan. Good morning po, magandang umaga mga ka-Siargao. Ilabi na sa atong mga viewers. Good morning po. Good morning kang Vincent Clara Moreno. Hi, morning Kuya G. Salamat, magandang umaga. Good morning Sir G from Santa Cruz, General Luna. Gikan na kang Jessa A. Borja. Salamat po, magandang umaga. Good morning Kuya G. Good morning Siargao. Shout out Kuya G sa taga Santa Cruz, General Luna from Mirna Valera, Basco. Good morning po. Magandang umaga. Shout out po kaninyong tanan. Samtang mga ka-Siargao sa laing bahin sa mga balita nato karong buntaga mga ka-Siargao.
89 ka ROF miuli na sa Caraga mga kasyargaw. Sumala pa karon mga kasyargaw nga miuli niadtong December 3 o kagahapong adlaw ang kinatibuk ang 89 kabuok nga mga returning overseas Filipinos mga kasyargaw nga miabot sa Bangkasi Airport mga kasyargaw, sakay mga kasyargaw sa Sweeper Flight PR4819. Sumala pa mga kasyargaw, 19 kabuok ang paingon sa Butuan City, 20 paingon sa Agusan del Norte, 16 paingon sa Agusan del Sur, 13 sa Surigao del Norte, 18 sa Surigao del Sur, usa sa Dinagat Islands, ug usa sa Misamis Oriental, duha sa Misamis Oriental, paingon na sa Hingoog City mga kasyargaw. Ang 54 mga kasyargaw nga may abot na mga ROFs gikan na sa probinsya sa Agusan del Norte, Agusan del Sur ug Surigao del Sur ug Misamis Oriental gikuha na sa nagkadaiyang LGUs niini gikan na sa Bangkasi Airport. Samtang ang 21 nga nabilin nga ROFs mga kasyargaw gikan na sa Surigao del Sur, isa, Tago, isa, gikuha sa PUVs mga kasyargaw og private vehicles sa ilang nagkadaiyang lokalidad. Samtang ang 14 nga nabilin usab nga ROFs mga kasyargaw ana lamang karon sa transport terminal mga kasyargaw og karon gidala na sa Alegria mga kasyargaw sa Surigao del Norte para na sa pagkuha sa mga ROFs gikan na sa atong probinsya Surigao del Norte mga kasyargaw. Mao kana ang atong latest updates dito na sa Caraga Region mga kasyargaw, ilabi na sa atong mga miuli na mga OFWs gikan na sa gawa sa nasod. Syempre natanggong pa kini sila dito na sa ilang lugar sa gitrabahuan og sa Manila mga kasyargaw. Kaya gikan hibala naman kita nga gikan kini sa lockdown mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, patayng lawas ni Jeveline Culyamat nalubong na mga kasyargaw. Nahatod na ngadto na sa katapusang pahulayan ang 22 anyos nga rebeldeng New People's Army nga si Jeveline Culyamat kagahapong adlaw sa hapon dito na sa Minterio sa barangay Jatagon, lungsod sa Lianga, Surigao del Sur. Nasairan nga si Jeveline Culyamat mga kasyargaw ang anak ni Representative Eufemia Culyamat. Gipadayag ni First Lieutenant Chris Juper Punzalan sa 3rd Special Force Arrowhead Battalion, Philippine Army pasado alas 2:30 sa hapon kagahapong adlaw. Ginaog ang patayng lawas ni gikan na sa ilang panimalay, lahos na sa simbahan og ngadto na sa ilang samang. Sigon sa tigpamaba sa pamilya Culyamat, pinaagi na ni Jezreen kinsa igsoon sa namatay. Daghang mga negatibong impormasyon ang gipaabot kanila batok na sa kasundaluhan aron dauton ang militar apan mas gipalabi gipalabi nila ang ilang nakitang pag-abag sa kasundaluhan kanila, ilabi na sa una na nilang nasaksihan nga gibiyaan lamang sila sa mga nanibat nga mga kaubanan sa iyang manghod nga wala nay kinabuhi og ang kasundaluhan lamang mga kasyargaw ang nagnaog sa patayng lawas niini. Dako ang pasalamat sa pamilya Culyamat mga kasyargaw ngadto na sa puwersa sa kasundaluhan. Apil na sa 401st Brigade Philippine Army sa tabang niini gikan na sa encounter site sa kabukiran sa Marihatag, Surigao del Sur ngadto na sa iyang paghaya hangtod na sa paglubong niini mga kasyargaw. Mao kana ang latest updates karon sa atong development report gikan na sa patayng lawas o sa napatay nga anak ni Representative Eufemia Culyamat
mga kasyarga. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan mga kasyarga. Good morning. Good morning, mayong buntag, ika na kang Roldan Bukilon. Salamat po, magandang umaga. Good morning, Syarga. Good morning, Kuya G. Og mga kaubanan nga gwardiya, duty karon. Og shoutout ko kay Mark Anyo nga nagbiyahe paadto sa Surigao City. Keep safe sa biyahe og enjoy buds. Salamat gikan na kan Sir June Pakana og sa tanang taga Bravo Beach Resort. Salamat po, magandang umaga kaninyong tanan. Ilabi na sa mga supporters nato din ha. Salamat po, magandang umaga. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan. Good morning Sir G from TAF. Gikan na kang Rogen Seal de Mata. Good morning kanimo din ha. Magandang umaga. Atong pasalamatan usab si Engineer Rogen Seal de Mata sa iyang pag-abi-abi o paghatag og pagkaon kanato mga kasyargao. Good morning Kuya G, pa-shoutout po sa mga taga-konsolasyon sa amo pinakamahal na kapitana nga si Ami Consigna. Good morning po, gikan na kang Beg Guyonan. Salamat po, magandang umaga. Suggestion ra dapat Surigao nun. Salamat po sa inyong comment sa inistoryahan na gamiton kay Siargao TV man ini. Salamat gikan na kang Kevin Upaon. Salamat po sa suggestions apan gikonsidera nato mga kaSiargao ang mga laing lugar nga gusto usab makahibalo kung unsa nay nahitabo sa Siargao karon mga kaSiargao sa Surigao del Norte sa rehiyon sa Caraga. Maong ang akong inistoryahan alang na sa pagbalita kaninyo Cebuano mga kaSiargao. Kay kung naa pa universal nga language, naa sa universal language ang mga Bisaya, mga kaSiargao. Salamat, magandang umaga. Saman sa Grosela Argota, salamat po. Good morning, Kuya G. Good morning, Siargao. Maayong buntag po kaninyong tanan. Salamat kaninyo sa pagsuporta. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, mga kaSiargao, sa atong programa Siargao TV News, COVID-19 sa Caraga Region, atong pagasayron karon. 2020, we have 26 new confirmed positive COVID-19 cases. For areas of distribution, 1 case from Nasipit, Agusan del Norte, 5 cases from Agusan del Sur, from municipalities of Talacogon, 4, San Francisco, 1 case from Barangay Poblacion, Bayugan City, 3 cases from Surigao del Norte, San Francisco, 1, San Isidro, 1, Taganaan, 1, 5 cases from Surigao City, from Barangay Taft, 4, San Juan, 1, 4 cases from Municipality of Lanuza, Surigao del Sur, and 7 cases from Butuan City, with 1 case each for the following barangays: Antungalon, Bangkasi, Golden Ribbon, Nongnong, San Ignacio, San Vicente, and Villa Cananga. For classification of cases, at the regional level we have recorded 17 local transmission cases, 8 with no travel history to an area with local transmission, and 1 with travel history to an area with local transmission. For status of condition, 19 are asymptomatic, 5 have mild symptoms, and 2 severe. For status of management, 25 cases are quarantined, monitored, and managed accordingly. As of December 2, 2020, 7 COVID-19 related deaths were reported, wherein 6 are from previously confirmed cases. The first death case is an 81-year-old male from Nasipit, Agusan del Norte, with lung disease, onset of fever, cough, shortness of breath, and general weakness on November 17, admitted on November 19. However, due to complications, the patient died on November 22, 2020. The second death case is an 80-year-old female from Placer, Surigao del Norte, and diabetic, onset of loss of appetite on November 16, admitted on November 22, but died on November 23, 2020. The third death case is a 60-year-old female from Surigao City, hypertensive and diabetic, onset of fever, cough, and loss of appetite on October 26, admitted on October 28. However, due to complications, the patient died on November 18, 2020. The fourth death case is an 81-year-old female from Placer, Surigao del Norte, with no known comorbidity, onset of cough on October 18, referred to a health facility, but died on November 1, 2020.
The fifth death case is a 70-year-old female from Surigao City and asthmatic, onset of cough and shortness of breath on October 24, admitted on October 31. However, due to complications, the patient died on November 21, 2020. The sixth death case is a 67-year-old male from Surigao City with no known comorbidity, onset of fever on November 1. The patient was referred to a health facility. However, due to complications, the patient died on November 22, 2020. The seventh death case is a 66-year-old male from Nasipit, Agusan del Norte, hypertensive and diabetic, onset of cough and shortness of breath on November 26, admitted on November 30. However, due to complications, the patient died on December 2, 2020. As of December 2, 2020, for Caraga cumulative COVID-19 cases, we now have a total of 3,796 confirmed cases, 483 active cases, 3,136 recoveries, and 177 deaths. Mao ka na mga kasyargaw ang atong latest update sa kahimtang sa COVID-19 sa atong rehiyon sa Caraga. Nasairan nato mga kasyargaw nga adunay tulo nga naitala nga nangamatay gikan na sa Surigao City og duha gikan na sa Surigao del Norte gikan na sa Placer mga kasyargaw. Ingat po kitang tanan mga kasyargaw, ilabi na sa atong mga kababayan nga sa dili maayong kahimtang karon sa panglawas, ilabi na sa mga masakiton. Ingat po gayud kita mga kasyargaw. Good morning, magandang umaga po, magandang umaga, happy viewing po kaninyong tanan, ilabi na sa atong mga viewers. Salamat po, magandang umaga. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon mga kasyargaw, Senador Bato de la Rosa positibo sa COVID-19. Kasamtangang nakakonfine karon mga kasyargaw sa ospital si Senador Ronald Bato de la Rosa human nga mi positibo kini sa COVID-19. Mahinumdumang nakasinati ang senador sa sintomas sama sa hilanat, ubo ug sipon, hinungdan nga dali nga gidala kini sa ospital. Sumala sa staff sa senador nga anaa na sa maayong kondisyon ang maong senador. Si Senador Bato na ang ikalima nga natakdan sa COVID-19 nga senador karong tuiga sama nila Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri, Senador Sani Angara, Coco Pimentel ug Bong Revilla nga mga naka-recover na mga kasyargaw. Mao kanang latest updates dito na sa Senado. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon mga kasyargaw, COVID-19 vaccine target nga maapod-apod sa Marso. Gingon karon ni Food and Drug Administration Director General Dr. Eric Domingo nga tungod na sa emergency use authorization kung EUA nga gipirmahan sa Pangulo, posible na nga maapod-apod ang bakuna sa COVID-19 sa Pilipinas karong Marso 2021. Dugang paniini nga adunay impormasyon karon nga ang US FDA maghatag usab og emergency use authorization kon EUA para na sa COVID-19 vaccine sa Pfizer ug Moderna sulod na sa duha ka semana. Ang pamahayag atong paminawon gikan na mismo kang FDA Director General Dr. Eric Domingo mga kasyargaw. Totoo lamang po ang talagang in-expect ko magkakaroon ng EUA ang unang mga bakuna sa US or sa UK or sa European Union baka end of December pa. Kaya nagulat din po ako na ang UK ay nagbigay na ng EUA. Parang mas maaga po ito ng 3 weeks sa aking in-expect. At ang natin pong napapabalita ay ang US FDA mukhang magbibigay na rin po ng EUA, possibly sa Pfizer at saka sa Moderna within 2 weeks, no? 1 to 2 weeks. So ibig po sabihin nito, itong mga kumpanya na ito, kapag sila ay na-approve na sa Amerika o sa UK, maaaring naghahanda na rin po sila ng pag-a-apply sa iba-ibang bansa katulad ng Pilipinas. So kapag nag-apply po sila dito sa atin, then maaari pong by first few weeks of January, meron na rin po tayong maibigay na emergency use authorization at baka po mapaaga ng kaunti, no? Baka magkaroon ng chance ng mga March
magkaroon na ng bakuna dito sa Pilipinas. Mao kato mga kasyargaw ang mismong pamahayag o ang detalye mga kasyargaw sa pamahayag ni Dr. Eric Domingo mga kasyargaw sa Food and Drug Administration. Posible na nga Marso 2021 mga kasyargaw ang distribution ang pag-apod-apod kaya atong mahinumduman sumala pa nga posible usab mahitabo ang massive clinical trials karon lamang Disyembre o bulan sa Disyembre hangtod na sa January mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa atong horoscope karon mga kasyargaw sa Aries mag-open ang imong YouTube o mag-listen sa meditation karon ni Madam Rosa or aron na sa good vibes. Lucky numbers 1151, 3522, lucky color coffee brown. Samtang sa Taurus mga kasyargaw, daghang supak sa imong idea karon. Lucky numbers 25, 32, 46, 51, 12, lucky color cyan blue. Samtang sa Gemini, mahimo dayon ang imong project karon mga kasyargaw. Dali ra kining mahuman. Lucky numbers 45, 51, 15, 22, 35. Lucky color mint green. Samtang mga kasyargaw sa Cancer, naa sa imong kaugalingon ang magpugong nimo. Lucky numbers 36, 11, 53, 42, 25. Lucky color mango orange mga kasyargaw. Mao kana ang lain usa ato nato nga mga horoscope karon mga kasyargaw. Napay lain upat sa mga mosunod nga minuto sa atong programa Siargao TV News mga kasyargaw. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon mga kasyargaw, financial assistance posibleng ma-avail sa tourism workers. Sumala sa Department of Tourism, pwede nang maka-avail of financial assistance ang gikan na sa gobyerno ang mga tourism workers nga naapektaran sa krisis sa COVID-19. Ang mga kumpanya nga apektado usab sa pandemya, pwede na mag-avail sa working capital loans nga gikan sa DTI. Atong paminawon ang detalye mahitungod na niini. Sa natin itong Bayanihan 2 kung saan meron tayong nailaan na 3 billion pesos no para matulungan itong mga tourism workers no mga na displaced na nawalan ng trabaho. So meron kaming programa, it's a financial assistance program of the Department of Tourism and the Department of Labor and Employment. No? So 3 billion pesos po 'yan no? ang inailaan natin, and doon sa mga apektado pwede po silang pumunta lamang sa pinakamalapit na DOT regional office. Bukod dito, meron din tayong na allocate na 100 million pesos no, para matulungan naman yung mga community at saka regional tour guides. Marami rin sa kanila apektuhan at meron tayong nailaan na pondo para matulungan sila. Doon naman sa babanggitin ko na rin doon sa mga tourism enterprises, tourism companies, meron tayong 6 billion pesos, again, under Bayanihan 2 for working capital loans. This will be administered by the Small Business Corporation ng Department of Trade and Industry. So doon sa mga kumpanya na naapektuhan, nagsara, or nag-slow down ng operations, no, pwede po tayong mag-apply for working capital loans dito sa Small Business Corporation. Mao kana mga kasyargaw ang atong details o detalye gikan na sa Department of Tourism mismo mga kasyargaw. Nga adunay financial assistance gikan na sa gobyerno ang madawat ninyo, kinahanglan lamang ninyo nga mo apply. Ilabi na usab ang atong mga kumpanya nga tourism ang ilang linya sa negosyo mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin mga kasyargaw, ang atong horoscope karong buntaga sa Leo. Sa Leo mga kasyargaw,
Sumala pa sa Leo nga horoscope, layuan nimo ang mga situation karon mga kasyargaw nga magpalagot sa imo aron dunay inner peace sa imong kaugalingon. Lucky numbers 41, 53, 11, 32, 23. Lucky color carrot orange. Samtang sa Virgo mga kasyargaw, ang imong gitabangan muhatag og tabang karon kanimo. Lucky numbers 25, 11, 53, 45, 35. Lucky color hot pink. Samtang sa Libra, feel nimo ang gift sa negative emotion. Lucky numbers nimo karon 53, 35, 21, 12, 42. Lucky colors vermilion red. Samtang sa Scorpio, daghang kalibgan karon tungod daghang contracting report karon nimo. Lucky numbers 25, 52, 11, 46, 33. Lucky color ube purple mga kasyargaw. Mao kana ang atong laing upat nga horoscope karong buntaga. Napay laing upat sa mga mosunod nga programa o mosunod na minuto dinhi na sa atong programa. Siargao TV News mga ka-Siargao. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan, ilabi na sa atong mga viewers karon. Good morning kang Malin Estrada Arandid. Good morning Kuya G. Regards ko sa ako ugangan diha na sa Mabini, Santa Monica. Kang Nanay Gading o Tatay Pito Arandid. Thanks, salamat. Good morning po. Good morning Kuya G. Labi na sa asawa ko na si Melanie Oraliza o Kayla Andales o Amaya Andales nga natulog pa kuman og i-greet sab ako sa ako pamilya og asawa na si sa mga Oraliza family ato bulol na mga kasyargaw. Oraliza family sa General Luna, Poblacion 5. Salamat kuya, gikan na kang Kayong Andales. Salamat Kayong. Good morning, salamat sa pagsuporta. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan. Samtang mga kasyargaw, sa atong laing bahin sa mga balita, ang balita nato sa sports karon. 48 NBA players positibo sa COVID-19. 48 o 48 ka mga NBA players ang mipositibo sa COVID-19 karon. Kini ang gipahibalo karon sa NBA atol sa pagpangandam niini sa pag-abli sa 2020-2021 season sa December 22. Sumala sa NBA, nakatest na og 546 ka mga players ingon nga kabahin sa initial return to market testing phase nga gihimo niadtong November 24 to November 30. Ang maong mga mipositibo mga kasyargaw, dali nga gi-isolate karon. Walay gibutyag, walay gi-disclose karon ng NBA kung kinsa ang maong mga mipositibo karon mga kasyargaw. Mao kanang latest updates nato sa atong sports news mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa atong horoscope karon mga kasyargaw, ang pinakaahulahing upat mga kasyargaw na horoscope karong buntaga. Sa Sagittarius, naabot karon ang imong friend agikan nasa abroad. Lucky numbers 51, 53, 35, 13, 41. Lucky color electric blue. Samtang sa Capricorn mga kasyargaw, pun-ani mo ang generosity sa pag-appreciate sa imong kauban. Lucky numbers 52, 21, 11, 31, 43. Lucky color pearl white. Samtang sa Aquarius mga kasyargaw, malipay ka sa imong health karon, kay healthy kaayo ka mga kasyargaw. Lucky numbers 22, 45, 53, 35, 11. Lucky color turmeric yellow. Samtang sa Pisces, moabot ang imong friend gikan na sa abroad. Lucky numbers nimo karon 35, 53, 11, 23. Lucky color raspberry red mga kasyargaw. Mao na ang atong latest updates karon mga kasyargaw sa atong horoscope. Kinigiya lamang mga kasyargaw para sa pagkabot nato
sa atong success. Good morning sa tanang taga Siargao, gikan na kang Fe Kongreso. Salamat po, Ma'am Fe Kongreso. Salamat. Good morning taga Kaob, gikan na kang Joselito Bakilyo. Salamat po. Good morning, magandang umaga. Salamat sa pagsuporta. Mga taga Kaob, good morning. Mga taga San Benito, good morning. Mga taga Siargao, good morning. Mga Siargao non, good morning po kaninyong tanan. Samtang sa laing bahin mga kasyargao sa atong balita karon ang atong Surigao del Norte COVID-19 monitoring report. Sumala pa sa Surigao del Norte COVID-19 monitoring report nato karon mga kasyargao as of December 3, 2020, 198 na mga kasyargao ang suspected cases, 121 ang probable case, 2,168 ang persons under monitoring, samtang 23,411 na ang nakagraduate sa pag-quarantine karon mga kasyargao. 743 ang positibo sa rapid antibody test, 627 na mga kasyargao ang confirmed case, samtang 523 ang naka-recover, 53 ang naitala nga namatay mga kasyargao. Mao kana ang atong latest update sa kahimtang sa COVID-19 dinhi na sa atong probinsya, Surigao del Norte. Samtang mga kasyargao, ang atong COVID-19 updates karong buntaga ilabi na sa nasod Pilipinas. Ang atong nasod Pilipinas mga kasyargao nakatala og dugang na 1,061 ka-additional cases mga kasyargao sa COVID-19 base na sa kumpirmasyon sa Department of Health December 3, 2020 as of 4 p.m. Sumala pa nga miabot na sa 435,413 ang kinatibuk-ang COVID-19 positive sa atong nasod Pilipinas og 27,642 niini ang active cases, samtang ang kinatibuk-ang naka-recover sa tibuok nasod Pilipinas 399,325 na og ang nangamatay mga kasyargao ana-ana sa 8,446 mga kasyargao. Mao kana ang latest updates nato sa kahimtang nato karon sa COVID-19 sa tibuok nasod Pilipinas mga kasyargao. Samtang ang atong countdown karon mga kasyargao sa Kapaskuhan, 22 days na lang mga kasyargao. Pasko na! Pasko na mga kasyargao. Kamusta ang inyong adlaw na Biyernes, mga kasyargao? Biyernes naman di ay mga kasyargao. Weekend na sab. Sakto ba? O sakto ang akong tagna. Biyernes na mga kasyargao. 22 dias na lamang adiser ang Kapaskuhan. Unsay plano kaninyo? Unsay mga handa ninyo mga kasyargao? Hibalo naman kita nga ang Pilipino, bisan pa adunay katalagman, bisan pa adunay pandemya, bisan pa adunay mga problema nga moabot mga kasyargao, maghanda gihapon kini tungod sa Kapaskuhan nga umaabot. Apan ayo kalimti mga kasyargao nga atong ang gisaulog sa maong Kapaskuhan sa December 25 ang pagkatao sa atong manunubos nga si Hesus Kristo mga kasyargao. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan mga kasyargao. Mao na ang atong countdown karon sa Christmas. Nagputi-puti na ang akong nawong mga kasyargao. Nisubang na ang haring adlaw, maayong adlaw kaninyong tanan mga kasyargao. Good morning sa tanang viewers nato karon. Magandang umaga po kaninyong tanan. Salamat sa inyong pagsuporta dinhi na sa atong programa Siargao TV News. Good morning po, magandang umaga kang Randy Artiaga Santisas. Good morning po, magandang umaga. Marayaw na buntag, Sir G, watching from Manila. Salamat po, magandang umaga sa inyong pagsuporta dito na sa ating programa Siargao TV News.
Maraming salamat po, mga ka-Siargao. Good morning po, kaninyong tanan. Good morning, Kuya G. Pa-shoutout sa Romar Arlan family. Gikan na kang Arlan, Ray, Emel. Salamat po, magandang umaga. Good morning, Kuya G. Good morning, Siargao. Labi na sa taga-Antipolo. Salamat po. Korean po ang iyang pangalan. Hindi natong mabasa. Good morning, magandang umaga. Salamat kanimo sa imong pag-comment. Good morning po, magandang umaga. Dinhi na lamang ko kutob, mga ka-Siargao, hangtod sa sunod nato nga panag-uban. Dinhi na sa atong programa Siargao TV News para napaghatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran sulod sa atong isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte, rehiyon sa Caraga, og sa tibok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, og sa atong mga kalungsuran o mga nasod sa gawas sa nasod, mga ka-Siargao. Naipahabol, good morning kang Randy Sanitas, malipayong pagpaminaw kang Prince J.M. Rivera, gikan na sa ubos nimong higala, sa kanunay Randy Artigas Santisas, dagang salamat Sir G. God bless. Naipahabol kini nyo nagalagad sa live stream karon, mga ka-Siargao, Kuya G, moingon kaninyong tanan, pagbantay makisayod, aron dili kita mahisukamod. Kini nyo nagalagad Kuya G. Good morning, magandang umaga po, Marajaw na buntag, Surigao, Siargao.